kini mao ang kitang mga lawas ni Kristo nga kanta para sa ato ang iglesia, ang lawas ni Kristo. Palihog, like, and share, especially, pinaka-importante pag-subscribe ni ini nga maong YouTube channel sa iglesia. Ang mga lawas ni Kristo, si Jesus atong Pangulo. Ligunon ta iyang iglesia nga mao ang lawas niya. Ug dinhi atong mahibaw ang dugang ka maturan. Kitang tanan iyang gantihan dito sa iyang gingari. Kristo, si Jesus atong Pangulo. Mga sako, kita ni Kristo, kita iyang mga karnero. Si Jesus Kristo ang manluluwas sa iglesia nga iyang lawas. Kitang tanan iyang gasahan sa kinabuhing way katapusan. Malipayon ang lawas ni Kristo, bisan daghang alantuson. Sa pag-alagad, magapadayon, kay si Kristo maoy sundon. Haleluya, dili kita niya biyaan. Si Jesus maoy nagingon, kitang tanan niyang gantihan dito sa iyang sa iglesia nga iyang lawas. Kitang tanan iyang gasahan sa kinabuhing way katapusan. Iisa ta ang iyang bandera, si Kristo igasangyaw ta. Dili kita magakaluya kay ang panahon haduol na. Kadaugan atong padayon, kitang tanan iyang pasudlon dito sa balaing langit nun. Usa ka lawas kita ni Kristo, si Jesus atong Pangulo. Mga sakop kita ni Kristo, kita iyang mga karnero. Si Jesus Kristo ang manluluwas sa iglesia nga iyang